Gitigbas patay ang duha ka mga minor de edad nga managsuon sa Albuera, Leyte kagabi. Dead on arrival sa ospital ang magsuon edad 4 ug 7 anyos. Samtang anaa sa kritikal nga kahimtang ang ilang inahan. Kinihuman sila tigbasa sa ilang stepfather. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Elorde Boco kinsa usa ka potpot driver. Matod sa hepe sa Albuera Police Station, Police Major Angelo Sibunga, nagselos ang sospek sa paryente nga LGBT sa iyang kapuyo. Ug posibleng tungod sa grabing kasuko sa sospek ang hinungdan nga giapil pagtigbas ang mga bata nga nangatulog ni atong higayuna. Ang mga biktima nakaangkon og daghang samad inigbasan sa lawas hilabi na sa ilang mga ulo. Karon lang yung hapon nadakpa ng sospek sa barangay Borok, Ormoc City. Ito po ay nag-ugat po sa selos po. Itong si alias Elorde ay nagselos po siya sa kamag-anak ni Gina na isa pong bakla po. Doon po nag-umpisa yung away nila hanggang nauwi po sa pananaga po.